Naila na nga ang COVID-19 usa ka virus nga padayon sa pag-usab-usab kung pag-mutate nga may resulta sa paglungtad sa mga variants niini. Nanggawas ang nagkadaiyang variant sugod ni adtong tuig 2021 samtang sa bulan sa Disyembre unang milungtad ang B.1.529 o mas giilang nga Omicron variant sa nasod sa Pilipinas. Gumikan ini mihangyo si Provincial Interagency Task Force Dr. Jerry Kalingasan nga kun ang usa ka empleyado sa Kapitolyo Probinsyal nga adunay balatian sama sa ubo, hilanat, fatigue, night sweats o runny nose, kinahanglan niini nga mohatag og medical certificate sa dili pa mobalik sa ilang mga opisina. This is what I will request from the very honorable governor today and Ma'am Inday, who is in charge of the sick leaves and everything, that when you are sick today, especially if you have cough, fever, fatigue, night sweats, runny nose, these are all symptoms of Omicron. You need a medical certificate before you could come back to the office. Dugang niini nga kinahanglan kun adunay mabatian nga sintomas, gidili nga mosulod sa ilang buhatan ug kinahanglan nga magpatan-aw sa usa ka doktor. That if you have these symptoms today, please do not go inside your offices. Do not get inside the office, but you have to see our provincial doctor. Gitahusab ni Dr. Kalingasan ang mga butang nga angay buhaton aron makalikay nga mataptan sa maong variant nga gilangkuban sa dili pagsulob sa cloth mask. Mamahimo lamang nga mogamit sa cloth mask apan gikinahanglan nga magsulob sab og 3-ply nga mask samtang ang N95 ug N96 na klase sa mask hugot nga girekomendar nga maoy gamiton. Mihangyo sab si Dr. Kalingasan nga imintinar ang ventilasyon sulod sa opisina ug padayunon ang kanuni nga paghugas sa kamot aron dili dali nga mataptan sa bisan unsang matang sa virus. Sa bahay ni Gobernador Bambi Imano, iyang giawhag ang katawhan nga bisan pa man nga mikunhod ang kaso sa COVID-19 sa probinsya, dili gayud gihapon magkumpiyansa. Gani hugot ang panawagan niini nga magpabakuna ug kung moabot ang higayon nga adunay oportunidad alang sa booster, dawaton kini sa walay pagduha-duha. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo James Sanimbaw, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.